nato ang challenge karon mao ni siya gitawag nga padaghanay og kitkit sa Sinsiyo challenge. So mao ni ang Sinsiyo nga inyong kitkiton kanang gilubong sa kuan, lube. Sir pagi na ma'am. Bumas Ah. na ay. Mao gani nga padaghanay mo og kuan na kitkit sa Sinsiyo. Ang pinakadaghan nga makitkit nga makuha na Sinsiyo naay premyo nga 3,500. Tani dong tanay. Padaghanay ra ha. Oh. Nya inig-abot sa oras kay orasan man ta mo. Orasan ra ta mo og 10 minutes. 10 minutes. Inig-abot sa oras nga 10 minutes maginihapay mo sa Sinsiyo nga inyo makitkit. Yung ana ma'am wala pa kabog 10 minutes na hurot na mo nagkuha. Maginihapay ta. Yapay. Ang pinakadaghan nga Sinsiyo nga nakitkit mao akong premiuhan sa 3,500. Yes. Wala kaptan. Bawal kuptan ang duha ka kamot ninyo ana sa loyo. Liyo. Ana sa loyo ha ge. Inigihap na ko 1 2 3 start. Dagan mo padong sa lube. Yeah. Okay, ready? 1 2 3 start. Hoy. Oy, ang kamot bawal kuptan. Ang kamot sa loyo. Yatay taasan sa anong pagkakuha na ay di makamot tumaba. Kamot. Okay. Okay. Ay, taas. Paita sa ay. Bugas. Hindi ko ngipon yun. Kit Ernesto. Kanya nga magkikit ko rin. Ayaw ganit. Ayaw gunite, bawal gunitan. Kit rajad, kit. Ito mga tugawin. Kanya nga naman. Asa mga lubi ano kini. Kana nagbitay. Ge, daghan pa Sinsiyo. Gunitay, way gunitay. Hoy gunitay. Nakita si. Grabe halimukoy. Pamugas ni kalimukoy. Ge, daghan pa Sinsiyo. Daghan pa kayo. Ayun. Ay, babae bayot. Disqualify bang magbilap ha? Daghan pa daghan. Ge, kit. Kita ko tiyak. Giyobob naman ni mo limukoy. Wah. Wah. Ge, napa gamay na lang. Gamay na lang. Benar ba kog ligo? Gamay na lang nga Sinsiyo. Gamay na lang nga Sinsiyo. Ge. Usa na lang. Usa na lang. Usa na lang. Wala na? Wala na? Wala na? Be, nihapay mo Sinsiyo. Be, nihapay mo Sinsiyo be. Be, permero. Totong tagsok. Totong tagsok. Limukoy, pilay mo limukoy. Be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ma'am. 12, 12 kabok. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Giog iyam na gikuan ma'am. 9, 10, 11, 12, 13, 14 ma'am. 14 kabok katotong tagsok. 2, 3, 4, 5, 6.
Tagat! Tagat to. Yung mga. So, ang daw gani, si Totong Tugso! Ah, Premier pre. oh, dala. Ako ni pre. 3,500.